Ayo. Unsa may imo dong? Unsa matayang? Di naman na maayo na. Libat man jud kog ma-stress dong pero mauli ara man ni. Mao ba yang? Sige yang papalitan na ko drag bitsin. Ade ara dong oh. Nga unsa man ako ning butin nga. Bitsin na akong ipalit. Bitsin yang dili siya butin. Bitsin. Mao ganini, butin baya ka jud imong giingon. Say butin. Bitsin dili butin. Bitsin. Mao gani ba butin ba unsa man ay mo bongol? Nganong buman? Nga ako ram na isa nagpalit dire. Isa pa dili man ko bungol. Akong gipalit, bitsin, dili siya butin. Bahala ka oroy og di ka mahalinan dia. Mulakaw ko. Hoy asa ka naman, mupalit man ka kag butin. Ha? Butin mo oh. Mga tindahan dire. Balik asin matabang kito kong giluto ron. Ay naa, may tindahan ni sa gilid eh. Ayo! Ayo! Papalit ako kasin! Unsa? Unsa man ni hardware kay mangita kag sen? Dili sinay nga pang taog sa atop. Anong asin ba ng pantimpla? Unsa timpra? Ngano dai unsa dai kag gikalintora ka doy? Unsay timpra? Asin ba nga pantimpla? Amao lagi timpra. O isa pa ka jud kay ako sang pangitaon ha. Doy. O sige. Kuwat sa ha, kay pangitaon sa nako ha. Gaya po ni tindirahan eh. Pero unsa man ka day? Unsa man di ay, mandi nang itag timpra. Timpra man ka ha. Unsay timpra? Asin ba nga pantimpla? Bumula po ni tindirahan eh. Uli na lang ko eh. Naubas na lang to akong sinabuan ba o pa timpla. Sa tindirahan bungul kayo.